Princess Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Jewel Binsi, kauban sa akong partner, Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan, o sa tanang mga kiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Gugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon, pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Matoy. Kinigibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Matoy. Doon ay panultihon nga pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pero kini ang asawa, murag pulos lang yung gusto. Way paraan o dahilan. O nga nung na problema ako na niya, no? Inaniyaw na ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Ano? Ha? May niya na kayo. Hindi ka makalutupan? Ito lutupan lagi, ha? Labot lang ko din, huwag ko kita uyab lagi. Ha, sige. Daghan kayo uyab, boy. Buyugan niya, tika. Ayaw nang nagdugang-dugang las konsumo. Hindi, lagi na gwapa kayong uyab daghan. Ngararang sa naw. Aritas ko na at bang sa kamagaya na itindahan diha nga namiligyag nga pagkaon. Unya apilo na ato. Taga kuan na siya, taga si panganwal ko kay kaila ng bayhana. Kaya nakapalit ako, ako gino siya tutukan kay nindot kay gaw. Naw, nindot kay naw. Nindot kay gaw. Yang lawas. Wa kasi ko kita kay ang ilahang kuan, ang ilahang tibol kay taga dinhi man. Amaw di ay. Ang makita naw naman, way lawas. Uy, pero sige lang. Doolo niya dito kada to eh. Kanang gamay to kay hawak mo lang pinig ba kay paman akong ganahan. Yang dughan mo lang to pinig ha. Bate, kusuga ka ba ikusan ka mayo no? Wala, tanggong nga ge. Darga ta, dali. Kani aking senyorita, mahal kita. Ito kata bituro, demi tiwasan bituro. Bitaw basta balik-balik ya dire ha. Oo, balik. Kada intro na to balik yo ka ha. Balik ko kay di kan. Di pa no kuno pasultion on ba. Sige. Pilo lagi. Lakaw. Ato agi kusina do. Ay dai. Sana sa diskudyang ay. Iyo pa gani taw. Oh. Dai dato. Unsa ba koy? Hindi lang yung sud garig buduol. Actually nga suwaha. Mato! Diara ako! Sud lang gari. Ay pagsigsagit yes gawas. Dong! Abli na kultahan, abli. Uy! Ano man? Hadali nga rin, oy. Samli siya, sige tsagit, minun kadiyat pultahan. Matoy! Naunsa man taong ako dyan? Dako isulti ni mo dong. Sulti lang diya, naunsa man ka, oy. Kadiyot sa... Kanang ako na lang iyong nga, kaya na niya makabati. Sabi pa lang, chismosa kaayo ko. Nakita na ko si Pidot nga, na ikaubang laing babae, banga sikit kaayo, unya murag, ni kumpayot sa abaga o bukto ni Pidot. Ako lang ihunghung, ha? Hinghung ba? Hilom ni ko dyan. Hunghung na yung magisulti naman na ni mo. O, naibaw na ka? Ang
lang! Sabi di ay Si Pidot ba nakit-an ako nga may kaubang laing babay, sikit kaayo unya murag mo kumpayot tas iyang buktuin. Akong ihunghung lang. Ihong mo nga gisulti naman ani mo. Kanahan bi ani mo, kudyang. Gisulti na di ay nako di ay. Hello, di ay pagkakidor bi ani mo. Pre, Dado. Baligyan mong kabunggay, pre. Palit ako, pre. Ha? Palit pa. Tapa na, pre. Ay, pagkuha din. Ngawat ka sa na yung lagi kang palit ka. Mura mo ka kumaan na doy. Ngawat ko, kung wa ka magmata, naabag ka. Kung sobrang higyo ko niyon, sabi ko. Nagbid bayad eh. Karoon bagang bayad na sige nakapangawat. Ano, pre, pabida sa doon. Nanghil lagi ta, noon sa mga nanghil ta, noon sa Nanghil lang kag humang nagkuha, no? Tilaw na daan, wao na may tilawan tani ha. Ano, bra? Bitaw, pre. Pagkuha lang dia, pre. Ay, bayan lang ko, pre. Kiburo, gambay rin tawan ng dahon, pre. Gambay rin kina. Bitaw, pre. Gamay lang kayo. Ikaw namin nakuruto na, pre. Sigbalik lagi, pre, no? Ako lagi. Ako ba to? Sama di ay. Wala yung tigkuha diya. Nga, wako'y nailang kusugin mo ka o kamunggay nga. Ikaw raman akong silingan rin, pre. Basta sakit ng kabunggay, Oh, pre. sa lagi. Isagol din ako sa manok, pre. Manok. Ano, di ka manok, pre? Ako, kining, palit pa ko, pre. Oh, kapalit kag manok. Hindi ka kapalit kamunggay. Ito sa bungot to, eh. Mahal na kasi sa tawag daw nung kabunggay ba. Dito syudad, bida, kiningidag hununa, sos. Mahalin na nag-20 ka 30 pesos. Pero gaba lang taon, mahala dito, eh. Mahal lang gani kay, dili sa kiniswapang spredado. Kapanghambog sa ko nga, isagol ko sa manok, isagwad ko kapalit ang buwan, purbida. Manok na ba? Purbida, no? Yeah, Di inday ka matoy. daan pa yun ko. Dihan ako sa itong silingan, dahil ang predado ba? Di inday ka, ang samang dani mo plastic. Kung anday dong nakapalit na ikog dahon sa kamunggay dong balik 50 gyud ni. Sige. Nakapalit kog dahon sa kamunggay, lami kini subakan og buwad o di ba utanon. Palit pa bitaon ko na ako da libre man ha, wa di bayad. Ay wa man sa ko kahibaw. Gi ahak man taon ani kalaki ha. Abi na ko nakasave na ta, mas dako pa man hinoong palit mo bida. Iuli na nadto ka. Sa iuli. Iuli nadto. Unsa ang taon ka oy? Ana bitay daghang kamunggay unsa una? Ani mauli, good. Unsaon pag-uli ani? Ipapalit balik sa punuan sa kamunggay, ipapilit ako. Bida, yabang naman taon ning style oy. Kidort ni mo. Gipakaingon ako nakasave na ko kay wa ko mabayaran kumpare taon sa atag iyas kamunggay katong puruan sa kamunggay nga akong panguhaan taog kamunggay. Pag-abot na ako sa bahay di ay taon, nagdaam sa dayag daw kamunggay sa kudyag. Iya ko ito pila 7 pesos. Basta lang nakuha yun alkansi. Abi na ko nakasave ko. Unya. Dong matoy, kasayo gud mo naghinuktok di ha. Ako may ginuktok taon na eh. Gunaw na lang ko ba nga asa taon tarong pamahon ay ugba ka. Ay sus, problema man ni mo anak eh. Diskarte ra gid na matoy. Naunsa bayak ka? Naniguang na lang ka rin sa kalibutan, di gahapon ka kamaong mo diskarte? May lang kas chicks, kahit kusok ka mo diskarte. Tuan na, ilong tao ko dyan ko, bida ka matoy, ang tao, kung dili ka maong mo diskarte sa kinabuhi, aw posible nga dali rang matutyo. Patay ko! Mao nang kung di ka kahibawang mo diskarte, matutyo gid ka. Pero kamao ka, aw luwas, oy. Para sa to akong amigo sa una ba, tag-iya siyag zoo. Nganong zoo? Zoo ba? Kailangan zoo. Zoo? Zoo! Kana mga klasik-klasing mananap imong makita sa lugar mo na zoo na ay unggoy, bitin, aliwas, orang utang. Basta karantanan nimong mga kaliwat to adito. What? Singit ulit imon nyo. Naunsa ba yan ni siya? Istorya Kalaguton raman. Kalaguton ba ako? Wala, istorya raman eh. Katong amigo na ako, nagtukod siya zoo. Mga klasik-klasing mananap yung gibuhi dito. Unya, pagpasud siya, doon ay entrance. Kung gusto mo sud dito ba, tag 100. Wa may nananaw. Aw, iya na lang 50 ang entrance. Wa, gyapon ni sud, gyapon 50. Aw, aksyon na siya kalugi. Kay, dako gud kay siya gasto para sa mga pagkaon sa mga mananap gud. Mao to nga nakahukom siya nga iya na lang itag 20 ang entrance. Aw, kada, mo sakto. Di kay dakong entrance ba? Oh, mao lagi, pero wa man gyapon nanod. Mao nga iya na lang gi-open, oy. Wa may entrance. Wa nay entrance fee, open na. Di puwerteng daghana kay nanood kay free naman. Wa goy bayad. Nga, akan sige po siya. Wa siya maalkansi. Dako na yun kay siya ginansya.
Ngano wa may alkansi be nga og naibayad way manod. Unya og way bayad 40 na manod. Pero way income kay wa may bayad. Nahibaw ko sa iyang gibuhat para mo kita siya. Samal. Diskarte. Yun sabi niya pag diskarte nga wa may bayad ang entrance. Nahibaw ka kung sa iyang gibuhat, oy. Di saman. Daghan naman kayong tao nga manono kay wala lagi entrance lagi. Ah. Ang iyang gibuhat, iyang gipadlakan ang pultahan sa entrance para way makagawas. Undin, Pagkahuman, iya bitaw nang gibuhi ang tigre, ang leon, ang urang, utang, unya og ang aliwas, hasta buhaya gibuhian. kiawa gud anak ko. Nagdumbaanay panagan ang mga tao, gustong manggawas, unya kay gipadlakan ang pultahan sa entrance. Unya, yun giun sa man niya ang mataw be. Para makagawas sila, bayad siya para exit. 500 nag-exit. Bagas ka. Dako anong kita atong adlaw ko nudong, mao to yang diskarte para mukita siya. Bungutas ito isa. Mauna nga mangita kag diskarte, muigo ra gihapon ang madugay. Pagkakidurtas ha. Matoy, Oy, napatring. asa masikoan, kudyang. Lakaw tingali no, amon dire. Mabisi pag-abot ako. Ano ta? Ay maningil unta ko sa iyang koan. Iyang giutang nako. Pila man? Koan god 500. Ingon man siya, karon siya mabayad. Inigbalik nako kay dinhi ko gaganina. Unya ingon man siya nga inigabot tang nimo kay ikaw ra man kunoy mo bayad. Porbida no. Wa ko kibawa na nang da. Wa sa ko SDA ko kwarta dire. Ingon siya nga inigabot nimo kay sweldo nimo ron. Ano ba ang sweldo? Hibaw biya ka na taon nga panday ra taon ko. Kada sabad mo taon sweldo. Unya ingon man gud siya kay kawa say klaro aning kudyang oy. Iya magukong gitiksan nga kuan manghuam siya nako 500 bisan iya ilisan kuno dayon inigabot nimo kay sweldo. Maong kuan na ako lang siyang gipahuwam. Porbida mo, wargi kibaw taon anak taon oy napatring porbida sa iting istorya noon. Ano mo taon ha? Nga ambot ang wa ko kibaw taon ana nang. Ha? Ay sus oy. Ako lang to isultihan ni kabot ato. Nala sige, paita ni ani oy. Ay, manguam pa oy. Unya wa pambayad paita biyaan ni. Ay, usap pa'y layog na to ane. Di sabihan na. Ako pa'y kanahan. Kanahan ginis ko diyang. Bida. Murag, sukur bas ng 4 taon. Naha kinimbihan na. Karoon lang yung kabihan na ka. Dong. Tuanas ng patring? Lagi ka niya, ha? Sapa, uy. Nayaro ng tingog di mo. Tuanas siya, ha? Sama kang huwag itong kwartang ng 4 taon ko dyan. Unsam ka. Unya ako pa yung ibala taon nga. Kahuwang ka. Ang ikaw may na-trabaho. Nanay ko trabaho. Unya nga nung wa man kamusulti na ako. Daan, ana. Ay, diskarte raman ko na, good. Kay wa man tayo sud anunon ron. Bida ni mo, ikaw ba? Bida, gini mo ko dyan. Pamahak yun ang imo. Pamahak ko sa'y pahako? Pahamak ba? Pahamak. Ay, Naunsa kabala ka, diskarte ra na. Si diskarte ba? Ako rin mo pasabot anak ni ng patring. Bida, yun na diskarte ni mo, eh. Ay, nalalagig palag diha. Sumagong di karon. Survival ning ato. Survival ni Max. Kung magsalig ko si imong sweldo matoy, mga pasmo ta oy, mabito nangita na lang kog paagi para doon na tayo makaon. Ngano? Ako na ikisildo. Ha? Oh, wa na yung taon oy, nangita pa man yung taon ka, dagbay ra na matay. Naunsa magkaway mo rin kang red din, iatag siya ng asawa, hurot na yun. Nahurot ako akong gihatan yung trismel. Uy, pag mata oy, gadam ko makapirmi. Huna-huna ako no, kung unsa atong mga gastuhan, sa kaon lang daan. Kuwang ng 3,000 ni mo, uy, naapagutoy mga utang. Ay gani kay, nangita kog paraan. Paraan? Ha? Paraan sa mong mata? Hoy, Jang. Paminaw ha? Kung iunan nila gali imo paraan permeno, watay sinso. Dong matoy, huna-huna sa taon, uy. Gambay ra ka ng imong sweldo. Og di pa ko mangitag paagi, wa na, hagbay ra nga pas mo. Mao gani nga maayo kay ta mangitag diskarte ako, labaw nako para lang makakaunta. Paraan? Paraan lang yan lahat. Gido ko ni mo ko Jang ha ka, paraan. Ana, na, uy. Paraanin mo nga ako. Dili, paraan, paagi, bugo ni siya. Paagi, gani. Kapag gusto, may paraan, pag ayaw, daming dahilan. Porbida, gini ng Tagaluga taon. Paraan. Paraan sa mo bata, ha? Paraan kung dako kay kagusto, may kay kamuatik. Pero way paraan, ako mo'y pirmi imong himong dahilan.
Dong. Makaibal yun pirmi ako sa tawa-taon ay. Kay bisan unsa libuhaton nga di ko kibaw, masurpresa lang taon ko. Eh doon naman tayo ni anak sa mong ningil. Kunya, usa kay gayo ni anak, lain na sa kuno diskarte yung gihimo. Bida, suruka hinugmayos kong dugo. Pre mo. Mari. Kumusta mo pari matoy, Mari? Maulag Mari na, matoy, pre. kumusta mo? Problema kay kurot kay na ospital taon si Pari Matoy. Uy, Mo. kumusta man? Giatake, pre. Saon high blood man na. May plats, Pari? Uy, kadaot, ado? Hala, magani tambok ka ni Mick, pre. Daot na ba doon high blood? Ha? Ubo? Niya diabetic pagin siya, pre. Ano ko tagi diabetic man ay? Himarat pa kayo to? Pao gani, pre, na may diabetic. Kakun mo ubos imong sugar. Kato siya. Diabetic siya, kay ubos siyang sugar. Hapit na way sugar, kay himarat man. Mo nang problema, kay ko kay wataw ko ikasustinal siya mga tambal, pre. Uy, kinuo ka taon. Kung ano nasakit mo sa ingon ato nga hingaon kay tugutan, siya ko nakaurot sa dahon sa among punos kamunggay. Ha? Kamot ko daw na, pre, uy. Problema git kay ko niya, kay walang gitaon may kwarta. O sabay among ipalit ato para tambal niya. Uy, pastilan. Ano, di sa kalibo, Mario. Pasensya na. Malito ko lang kwarta taon na ikahatag ni mo, Mari. May na lang ni makatabang mo para palit tambal, Mari. Salamat kayo, pre. Daghan kayo salamat, pre. Uy, Mari, ikaw magudi ay ni. Pre mo. Pre! Si pare ni mo na. Si pare ni mo matoy. Unsa naman sa pare? Unsa? Na, pre. Wala si pare ni mo matoy. Unsa? Wala siya, pre. Pildigin siya. Pildigin si pare ni mo. Unsa? Patay na. Ginoo ko. Wala tayo mahimo na, Mari. Ikuhan good siya sa ginoo. Ampun lang na ito yung kag, Mari. Kaon? Problema kay ko, pre. Kayo sabay akong buhaton nga wamang ko'y kwarta. Ay, kaluo sa taon ni Pari Matoy. Ala na di ako hinabang, Mari, ha? Last Monday lang kita rin ako. Pasensya lang taon, Mari, na 2,000 kita na ako ikahatag ni mo, Mari. So, may sweldo. Salamat kay ini, pre. Salamat kay kaayo. Dong, unsa gani ng asymptomatic? Unsa ng asymptomatic? Grabe, kay bawag unsa na, sudan na, unsa. Wakay, wa na sudan, tumatik na, sudan asin. Ay, kanang dong. Mamalay na lang ka ta, dong. Ha? Mga tuta sa probinsya na. Ano mong taon, ako dyan? Ayo. Ay, Ayo. siyempre mo ko ron. Mari, ayo, Mari. Dong, mangita ganin ako ina nga ni uli ko sa probinsya, ha? Unsa? Ina nga to ako sa probinsya ni uli ko. Ha? Mari. Unsa, bis ko dyan? Mingaw lagi lang marikudyang. Basiwa pa magkuha ang pating lawas si pare sa ospital, o diba? Gimbal samar pa to siguro. Kaluoy, taong pare na ako. Murag na inagpadong din yung tao. Mari, asa ding hayag po. Pre! Monto! Pre, unsa ka? Ako ni pre, si Mato ini. Ikaw lagi. Usa ka multo. Siyempre ko taon, huwag mo ko patay. Pasaylualang ko! Luat kanahan ka, ha? Imong gitunto? Gitungo ko ni mo tao
katong akong kupari taon, gipatay naman ay kunimo niya. Diskarte naman tong ako para mga Hello, pagtako ya! kay wala matay ka noon. Diskarte si mong kakanahan, ha? Pida, makauwam na taong kakanahan na ka. Imo pa kong subi na. Ay. Ha? Pida, layas, be? Layas good? Layas! Layas! No! Mao na akong problema, kay gipanabi taon ko sa kong asawa, taon nga patay na. May galiwag yun mga limos sa mga silingan ba. Para lang yun siya makakwarta. Mao di gusto niya nga, mamalhin magpuyo, atong pagkulos probinsya. Karon, tungod sa kong kalagot, ako sing palayasoy. Tas sakto ba niya akong gibuhat, ma'am? Ate Pres, unsa man, asawa mo yung ka. Okay ra ba nga, palayason ako akong asawa? Palihog, tabagi ko ninyo, be. Kung kamoy pasultihon, matoy. Dong, good morning, Dong! Tapugyukan kay Rulingoy sa Good Tupan, morning, Tupan. Joe. Oh, good morning po diya sa Kapitol, Dong. Oh, good morning sa Kapitol. Oh. Nasa ato bagong gobernador, gobernador Pamila. Mari 4. Mari 4. Sa tanan. Sa tanan na to, nya sa Ate Jinjan, ari Yes, Kuya Alan. Na may sulti nimo. Unsa man? Naidaghang fish cracker sa kuan Petron Basak. Daghana lagi dito ipalit ko. Palit mo mga mama kay lami na siya. Mauro to. Dito lami bitaw kayo. Ada sa kung kuan ay tricycle. Mo man ka sa kanagdaya. Sayang ilang ini kalunis pa magdako ma'am, magdako. Ya, sunod ya Diamond Yema special taste. Katumo kita fish cracker dito sa Petron. Paulitos Macaroni Crunch. Paulitos Macaroni Crunch. Ano na balit sa mga grocery store Kuya Alan. Ana diha. Oh, nya para sa demo ang giingon og sa Grand Mall Talambana ana diha. Don Pepe tableta asang energy. Happy. Dark chocolate Dark chocolate para sa mga dagko. Okay. Thank you kayo. Salamat kayo mga bata. Inom gitag Don Pepe tableta. The best ni nato inom mga bata. Padong ta. Bisag asa ta no? Hindi ka buntag kung bati klase nya dadaghan tag trabaho sa balay. Inom mo og Don Pepe mga bata kay lagsi kay mo, duwa mo padington mga energetic kay mo ana. Happy gyoy ka sama sa Happy Mart Luna kulon tabono kog magtan. Kun mo adto ka dito, happy gyud kay ka. Kay barato kayo ang palilito dito. Unya, ugom sa mga may special mga bata. Labi na gyud og tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch o Diamond Yema special. The best kayo. Palit mo tasty fish cracker kay lahi iyang lami gyud lahi kay dili sa kay chef tadtong parat. Nindot gyud atong bawnon ang tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. So sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar fertilizer. Kumusta ka mo diha? O ang atong kumpare po diha si pare Bini Ubandak diha sa Bien Aqua nga atong manager diha si Kuya Joel Binsing nga mo ato ang spinner or musical director ri sa ato ang drama. Kumusta ka diha pare Bini Ubandak sa tanan ato mga kaila tao dato. Unya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito Diaz Toledo, Basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudug GR Pipito sa siyudad sa Sugbo. Vice Mayor Choi Asnar, sa Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw diha sa opisina sa Vice Mayor Choi Asnar diha sa Talisay. Listener daan og si Cochial Francis Espares. Okay, Ate Pres? Okay. Ay, si Pari Junjun de Ate Pres. John Tumulak, ka barangay kapitan. John Tumulak. Hi, Kuya John Tumulak. Mari Ramaton. Unya, ako ding pasalamatan. Pirmi gining naminaw nato sa ilang sakyanan ni Engineer Ann Laurenti o sayang bana engineer gapon Engineer Roger Laurenti sa taga kuan siya Puok. Mura sa dahil si Sir Raul Alivio Isutog si husband permi gini sila buntag hangtod hapon gini sila atol gabi gili ati Pres maminaw gini sila ni Sir Buen og di Sir Binjay kanang Street Point Evening Edition maminaw gini Sir Raul Alivio Isutog. Thank you kayo Sir Raul, salamat kayo. Salamat sa kayo Engineer Ann Laurenti og ni Engineer Roger Laurenti. Thank you kayo sir. Si Kunsihal katong Kunsihal sa kuwan sa Pugon? Kisa Hari Iran. Hari Iran, kumusta naman? Nakita mo? Oo, wa namin magkita Hari Iran. Kumusta ka na? Kuan di ay, ang among pinangga nga barangay kapitan. Kurt Brian Repolyo sa Inayawan. Bilita na pipista ni mo diha, kapitan. Salamat kayo. Sa pag-air tingali ni Manang Pista. Belated Belated na lang. Happy Fiesta sa Inayawan.
Okay, Okay, Ate Pres? akong pasalamatan sa tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong lawas, atong kalawasan. Imna na nato og Sed Panyawan Herbal Capsule katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maogyapon o sa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na pudaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na doon na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na maagang mahadlok or magkuol, tungod kay doon na makatambal, na makaayo, anang atong gibati bayan aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, thank you kayo, Debres. O sa tanan po nato mga kaigsunan nga naghimog number 1 sa atong number 1 haplas sa Kabisayan ug Mindanao ngadto na sad sa Luzon. Salamat kayo sa inyong paghimog number 1 sa tuang Sed Lelementuel nga tinuod gyud mo tabang na to. Tinuod mo wagtang sa atong mga panugot. Panakit sa kalawasan kani mo drive ta ug unsa man na diha nga mga sakit sa kalawasan nato dili na ang external na kana internal aw kanang internal dili na kuan kana external na kanang nasgawas tao na to mga kuan ba ato ang mga panakit panlitan ng mga kagid-kagid kanang mga hubag-hubag diha sa ato ang arthritis ato na nga plasan sa ato ang Sed Lelementuel bao na nindot kay natong ihaplas gikan ta ng trabaho nag-drive ta nag-umata drive ta tricycle drive ta ng e-bike hindi ko abot yus bay panghaplas gud mo og Sed Lelementuel kay sis may maunay makapawagtang sa ato ang mga panakit sa lawasan pero sabota anha ra gyud ta palit sa butika di ba din? Tinood na sa butika ra kita makapalit pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal lunya makita lang tanan produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Seed Element Oil o Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga akong layo-layo sa tas butika kay natas kabukira nagpuyo. Mag-order ta sa Shopee. Mao nga, sa Shopee na lang ta. Okay, Shopee lang ta. Nabam? Bambina! Ako sa naiton. Sa tunla sa imong gikaon. Ako na ito na kong gikaon. Salamat ka ni Mr. Sammy Lauron and Ma'am Merna Lauron. Summer Seals Baladolid Kakar. Ingom nusab sa mga stop sa Dacasia, no? Owned and managed by Ma'am Solgador. Gingging, Jeneline, Geraldine, Feda, Juan, Marifi, Boy Boy, Kerwen, Danny, Yaki, Bay, Michelle, Kaipong, Jimar, Peter, Marvin Celio, Janiel. Kamunta na diha nga mga staff o mga empleyado ni Ma'am Solgador. Salamat kayo sa inighuno diya sa mga sakyanan, mga series, sunrise, o ban pa naman sakyanan mo di sa restaurant. Ayaw ka mo kalimot ha, sa dili pa ka mo duty, ug salamat kayo sa inyong pag-ibi-abi di ka na mo. Ang ato ang celebrity Kodik Beauty, so para magbindig ka mo sa atong kagwapa, sa atong kanindot, sa atong panit, hamis puti, pink, ilabi na og masilakan sa adlaw nga bagong silang, celebrity Kodik Beauty, so with glutat tayo at papaya extract. Para doon na sa kinatural moisturizer, para dili madry ang atong skin, unya, og doon na magani murag whiteheads or blackheads, or pugis-pugis, murag apap, or katol-katol, nga atong panit, especially dapit sa may kilid, baka sa ato ang apapangig, di ba dapit sa may agtang, sa may ilong dapit. Celebrity Kodik Beauty Soap. Apan ato lamang sa butika, mangutana, ha?
aron aron di ka mamabiktima sa mga fake na mga products. Sa celebrity ko beauty, so mas maisad nga makita ni mo des miyang sudlanan aduna ka na isilyo na kabutang seed marketing. Sa celebrity ko beauty, so thank you. Okay, unya sa tanan po nato mga kaigsunan, kini yung toxin, mao gini mo daot sa blood cells nato. Yun, eh. Ang atong blood cells, importante kini kay mauni tighatod sa oxygen nutrients sa ug tubig sa lawas sa tao. Ini kadaot ani mo sticky or bulapot at atong dugo. Mao na masakit kay daghang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, sa guban pa nato balatian, kidney problem ug ingon ka nang constipated ka. Mao na nga imnan gyud nato G-Detox kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients nga mayo makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FRH0715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan, nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon gyud kanunay atong vital organs. Inom gyud ta kada adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toksin sa atuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender dato karagalawa. si Matoy. Matoy. Oh, si Matoy. Si Matoy. Si Matoy Ate Pres. Kasi po ang Matoy. Kuan si Ate Pres kana bang yang murag yang asawa mo atikon kay ba? Ang tun nga wa na siguro laing ikaatik ang asawa giatik nga namatay ang bana. Oh, nangayo sa tabang ana. Sa iya sa kumpare karon ni ari man iyang kumpare sa ilaha. Kay nagtuo lagi sa iyang kumpare nga tinuod. Patay. Nganos kang niadto iyang kumpare kay basig mamunguyam sa siguro to siya kuan. So pag diskarte nga adto. Oh, pag able ron Ate Pres si Matoy man ni able purting kuyawa siya. Abi niya kag purting kuyawa si kumpare mao to nga. Lago taon kayo si Matoy. Kulatay ang asawa di palayas. Mao niya problema. Sakto ba kuno yung gibuhat ng palayas niya yung asawa? Ano yung naman yung asawa? Basta ka, ingon sa para-paraan lang kuno na Ate Pres. Para ka makakwarta? Basta kaway hinungdan. Ida, sa kaning style ani asawa Ate Pres ba? Murag, mahimo pa ibaligya niya. Kaning padung ni ibaligya yung pagkababae Ate Pres. Kaning style la. Uba na gini siya, mahimo ana. Ngano, saan yung kwarta? Siguro tagaan mo kasi kwarta. Tagaan si Ate Pres. Di siguro ni siya kamao taon nga modiskarte bagon saon pagpamaagi sa mga excuse me Ate Pres. Gastador tingali kaayo kuan kasi nga iyang asawa ni Matoy kasi gastador. Di ka maong budget sa kwarta ba? Gastador. Sila ruduhaw sila anak. Lapit kag dunan sila anak. Babon sa'yo magkasulti ani ma'am. Ani ang paambit sa atong sugilanon nga nakapatandog ka lang ko karon. Genesis 3 versikulo 12. Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, may naghatag kanako sa bunga, sa maong kahoy, ug mikaon ako. Ang kaning babae nga pasabuti ni Ate Pres, mao ni si Eva. Si Eva. Oh, yang lalaki din mao ni si Adan kay niya naman si Ginoong Hesus, hain ka. Di ako hubo manggug tago ko. Ano kay ba makang hubo ka? Mikaon ka ba sa kahoy? Munay puntahan Ginoo, munang mitubag. Oh, munang mitubag dahil si Adan nga ang babae nga mong gihatag nako mo nihatag sa bunga sa kahoy kung mikaon ako. Kay nung naman Ate Pres nga kining linya dire mo ni giingon sa mga kuan diha sa Bible pagpaambit pag-share nga ang unang babae mo'y nagdakon og sa mo'y nagdag kamatayon tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili. Mo'y nagda sa kamatayon kay mikaon ng kita nga kanang sa nang panulundon. Apan atong sugilanon karon Ate Pres, why mansanas nga gikaon, why mga babae nga may hatag apan ang asawa, gipatay na ng iyang bana daan, kaya nga siyang amot sa mga tao. Patay na po yung bana. Kaluoy po, no? Lain, oy. Lain. Gitunggo niya ang iyang bana. Nilad. Ano lang siya magkakwarta? Nilad. Mas naubo ka na ba siya dagang bisyo? Dili ba ka na siya adik sa magkanang shopping, sig online, sig scatter. Nagham siya pamaagi para usaon niya mga kakwarta siya. Mawalagi, ngayon ko. Usahan niya sa iyang pamaagi. Mawalagi, waring ko kagdi sa Old Testament, gingon nga tungod sa pagkaon sa mansanas nga ginadili sa atong unang mga ginikanan, ni sulod ang sala o ang kamatayon. Kani, umaga nagkakaon patay na. Patay na iyang bana. Kuha na yung mga asawa, dong. Sige po ang tanah, Derebe.
Iya ba sa palayas? Mao kina po magagipanong ako asawa Palayas na po. para makakwatro mao May gibuhat nga playason lang yung asawa. Sa kong kalagot. Tungod sa akong kalagot, ako siyang ipalayas. Ipalayas, good Di ako nang ipalayas. Nya. Playason? Sakto ra sa daw kay kapagkauwaman. Tara ni mo nang pabaliton. Pero para na ako no kanimo asawa binagnaan na mo yung mga anak mo na yung binuhatan di gud maayo. Ay mo anak bulihon gud dito sa. Ay ang gipalayas kung palitan mabalik ba tingali mag-usab na. Hinaot pa No, punta, no. Oo. Mani problema. Siya rin di mo tagam. Ana gud no kay di gud maayo ng ehemplo sa mga naminaw nga mga asawa karon kay bao ko nga naglagot yun ng mga asawa nga naminaw kay ang uban perti makapangga perti makapanalipod silang pamilya sa ilang dungog silang pamilya niya mao ni gibuhat niya pero la ito ko nadunggan gahapon Usaban ba? away ang Karon. Away? Saunir kong sangpa na pidin ano sige pa ay maron perti isugat sa asawa Goliat Ano yun sa? ano bang ka o sa may mong kitaon so ano mo ano ba tayo ng imo Unang kataon, unang katamatay. Ay, paso. Diha. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagawalan ko niyo sa pangan nga Estela, 30 anyos, usa ka OFW. Minyo apan buwag mi sa akong bana ug wa mi anak. Itago na lang ang akong address diha sa Pilipinas. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among bahay nga iyang gibaligya sa akong bana nga wa ko mahibaw. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang kami pa. Ingon ini ang mga panghitabo. Man, ayaw ron. Kadili ko safe. Mumapduson niya ko. Kaya nga naman di ay. Mawapit na itong tuyo. Mawag nagbinyo ta. Nga magkaanak na ta. Dili palagi karon. Kita ka, aning atong bay. Kupa kaayo. May buslot pa ang atop o. Kitang langit. Mao nga unahon sa nato ang atong bay o nata mga anak, ha? Ako rin ang lipiron lagi nga top. Ako rin bahala na. Di manig, good, uy. Di ka sabot. O di lang yun ka gusto mo sabot. Ang akong gusto nga magtukod o nata og bagong bay, usa ta mga anak. Ha? Kadugay pagod ana. Di na ko kantos ang nataon tiloy. Ikaw gyud, lisod kay kapasabton. Ingon di ay ko nga di gyud ti ka paanaon hangtod nga makabahay ta. Unya na ta mga anak. Maong unya na ko sa muka kung safety na ko nga dili mo abdos. Ay,
Laaya niya eh. Grabe maning pagpaantos mo nako, Tel. Buing. Ikatog na, oy. Ay, mo magyun nilabay nga habal-habal, oy. Malate na ko ano sa baho. Stella? Oh, Leslie? Ay, dadaan pagit lagi kung ikaw lagi yun. Asa man ka, oy, dali. Sakay diri. Aw, asam ka kaihaton na lang ta ka. Garaagod ni mo. Disakyan na naman ka. Ay da. Second hand ra good, oy. Mahora may ma-afford. Pero at least may sakyanan ka na gyud. Hindi tagid siguro ang imong kinabuhi sa. Ay sus, katas abroad ni Day, oy. Unya, need yun na akong mupalit og sakyanan para sa akong mama o papa nga mga tiguang na. Service nila ako no simba. Nya, naay gustong atuon. Kaya gipaon lang naman ako og pa-drive si papa siyang jeep. Dugay na sab nga jeepney driver si papa. Maong gipa-retire na nako, oy. O, driver na lang siya ni mama. Day kanindot no kun mo abroad sa. Day sa permero di. Cute nindot. Lisod pag-adjust sa kaming house tala, oy. Pero kung may pangandoy ka o may goal kas kinabuhi, mahimo ra gyud kaayo day. Makaantos ka ra. Uy, bago pa man day kuno kang naminyo. Ay, day, oy. Pero lisura sa kinabuhi day ay. Unsa man tarong bahay. Uy, unsa man? Gusto nimong mo-abroad? Tabangan ta ka. Ha? Nakumbinsin kit ko sa akong amiga nga mo abroad. Gikagol kinig maayo sa akong bana. Apan gusto gid kaayo ko nga makabahay mi, una mi mga anak. Maong sa hinay-hinay, napatukod gid namo ang among bahay. Apan dili ingon anak kasayon. Kay permi man may maglali sa akong bana. Ni-extend pa ko og laing 2 ka tuig diri sa abroad kay nagpatukod ko og babuyan an kun makauli na ko ni apon sa Pilipinas for good na. Magnegosyo na lang ko. Unya. Unsa naman sinakuwang? Lalison mo man kunin mo. Mo man sultis panday ko nga mo'y kuwang. Kadto din gipadana ko nimo sa miaging adlaw? Dagi tilapan ra oy. Ong padadi kog dugang. Rumumaning ad sa baboy. Sige, magpadako. Hinahinay sa taon sa kwarta man ni. Uy, kadili ba yan lalim diri sa abroad? Dighan na ni mo yaw-yaw eh. Unsa man, mananing ad sa baboy o di na lang? Sige na lagi, oy. Wano na. Magpadako. Aw, lagi. Pasok ko rabag pangitaan ako sa kwarta kung diin pa doong. Uy, susiha na, uy. Di taon na ni mangita kwarta din sa abroad, day. Mo gani. Manawag ko sa amo. Magsusi ko. Makitaan ko na si Manny siya sa buwangan. Ha? Buwangan pa? Oy, marag na buwang naman ang bala ni mo ang nagsugal sa manok. Unsa? Sige ko lang makitaan. O borang dagko na ba kayo pinustahan? Ginoo ko. Magsusi ko bahin ani pa. Pagkasusihagin ang bala ni mo. Kaya nakitaan ko na ba sa mla nga doon ay kaangkas na lang babae sa motor. Ha? Lingaw-lingaw ko namang gunang pag-adto sa buwangan ko. Kaya wado ko lang lingaw diri. Mayroon na kasi mong babae. Sigurado ka? Ngawasad ni mo sudli ang pagpamabay, mani? Unsa? Siguruha lang ha. Ngawa kay laing gida nga babae sa atong bay. Kay oras nga mahibaw ko mani. Pamahawa gid mo sa ato ha. Unsa? Ay, makauli na gid ko rong tuiga. Og excited na kaayo ko kay nahuman naman ang bay. Oh, si Papa. Hello, Pa. Hello, Estela. Dito ko gikan sa inyo. Lain naman ang nagbaw sa inyong bahay kay gibaligya ko rin sa inyong bana. Oh, unsa? Akong nahibawan nga gibaligya na di ay sa akong bana ang among bay. Og ako pag inasayran, nga tuan na kinimutipon sa iyang babay. Grabe ang akong kalagot, mao nga nakigbuwag na gyud ko niya. Ang akong mga pangutana mo kinimusunod, unang pangutana. Gibaligya sa akong bana ang among bay, nga wa man lang ko pahibaw. Legal ba ang pagbaligya ni ini? Nga wa man ko mahibaw?
ug wa may pagtugot og pirma nako. Ikaduhang pangutana, ako'y nagasto sa pagpatukod sa among bahay, diin natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag na mi. Unsaon man namo kini sa pagbahin? Ikatulong pangutana, mouli ay nakurong tuiga. Unsa may akong buhaton nga may lain naman kunong nagpuyo sa among bahay. Ang gibaligyaan sa akong bana mo'y nagpuyo. Mapapahawa ko ba sila? Ikaupat o katapusang pangutana, unsa may legal na akong buhaton sa mga nahimo sa akong bana diri nako? Kay gibaligya niya ang among bahay nga wa man nanghid nako ug may babay pagid siya. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Estela. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema sa mga kabutangan, kontrata, dokumento, no, sa ato ang mga record of birth, marriage, mga pangana, tug unsa pang mga questions ninyo dinha. Ta magduha-duha, uy, di ta mauwaw. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. So ato ang letter sender karong adlaw si Estela. Si Estela, 30 years old, usa ka OFW. Minyo unya buwag na sad ni sila sa iyahang bana, wa pud sila'y anak, no? Di na to isulti ang iyahang address kay naaman ni sila issue on the property, I think katong sa balay sa iyahang bana. Nya wa man siya nakibawong nabaligya na di ay ang ilahang balay. Ang iyang nasayran naanam na ilaing babay ni tipo na dito, no? So medyo nawani siya during the pita. So una niyang pangutana, gibaligya sa kung bana ang among balay nga wa man lang ko pahibaw legal ba ang pagbaligya niini nga wala man ko mahibaw ug wala may pagtugot og pirma nako? I will assume, Estela, nga ang kaning balay ninyo, yuta og balay, nakapangan ninyong duha. Even if wala, debawng pag natukod na nga minyo na mo, di gyud na niya unta mabaligya nga way pagtugot og pirma nimo. So, wa kay ko kabaw giunsa gyud niya pagbaligyag maniobra ang mga dokumentong papilis nga nabaligya man niya apan pwede gyud na nimo ma-question ang iyang pagbaligya tungod kay kanang balay og yuta, conjugal or part man na siya sa absolute community of property, diin kamong duhang managtiayon ba nag-asawa ang nanag-iya ana. Unya kung mobaligya tag yuta, kinahanglan man kung kinsay tag-iya, mauwi mo baligya. Nya kung duha mo kabuok sama nimo ba nag-asawa, dapat kamong duha gyud ang mopaligya anang yutaa. So wa kay ko kita kung giunsa pag maniobra ang papilis, whether giforge or why consent nimo. In both ways, dili gyud valid ang pagbaligya. Ikaduhang pangutana, ako'y nagasto sa pagpatukod sa among balay. Di natukod kini sa yuta nga nasunod sa akong bana. Nagbuwag nami. Unsaon man namo kini pagbahin. We have to check on the nature of the property. Kanus-a man ninyo na niya na napanunod sa katungwa pa mo na minyo or minyo na mo. But ang balay manggud ana, conjugal gyud na siya. So kamo gyud duha, pero even then ang consent ana dili gyud pud pwede nga dili niya di gyud pwede nga dili ka maka-consent or makahatag sa imuhang pagtugot sa pagbaligya anang yuta. Okay? Saan ninyo pagbahin ang inyong mga yuta? Of course, you'll have to agree, no? You'll have to come up with an agreement. Ikatulong pangutana, muuli ay nakurong tuiga. Unsa man akong buhaton nga may lain na kunong nagpuyo sa among balay. Ang gibaligyaan sa ako ang bana. Mapapahawa ba ko nila? Well, for the meantime, kay naaman sa giingon good nga presumption, no, of the regularity of the document unless atong questionon ug pa-declare as null and void, no? Kay labi na kung good faith or innocent purchaser ang katong nipalitan ng yutaa, di gud po nato sila basta-basta mapapahawa. Kinahanglan gyud ta og annulment of sale og reconveyance of property, meaning to say ang deed of sale atong ipadeklarar nga null and void, sablara nga walay pagbaligya sa yuta. Kunya reconvey meaning to say kung na-transfer na ang registration sa yuta, ibalik na dito sa karaan nga registration o rehistro or kinsa
ila ang original nga tag-iya before pa siya nabaligya. Mo na reconvey, iuli, ibalik. So mao na siya. So dili po da basta-basta ha. So moagi sa gyud saktong proseso. Korte gyud ni unfortunately. Ikaw pa to katapusang pangutana unsa may legal na akong buhaton sa mga nahimo sa ako ang bana nako kay gibaligya niyang among balay nga wala man ang hid nako ug may babay pa siya. Okay. Kung naani siya babay nga nagpuyo na ni sila together as husband and wife, basin pwede ta makakiha og concubinage. Kabahin sa iyang pagbaligya sa imong yuta katong akong giingon nimo, padag annulment of sale and reconveyance of property, pero ang ako pong pangutana giunsa man ni kay wa ko kita sa suwat manggod, giunsa ni niya pagbaligya. Kung ang pagbaligya niya giforge niya ang imuhang pirma, pwede pagitang mukiha niya forgery or falsification of documents, no? Aside atong kaso nga i-annul na to ang sale due to fraud. Pero kaning butang nga kinahanglan gyud tag serbisyo sa abogado. Unya, ipakita og ipatrace ta to og klaro kung unsa gi status sa property. Is it part of the exclusive property si muhang bana ang yuta o unsa po status sad sa balay? Conjugal ba or part ba siya sa absolute community of property? Para ma-determine gyud nato unsa gyud ang imuhang katungod over the property. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, Kiniyang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwatampo. Ako si Ruth. Kining maong kaagi ni sa akong igsuon. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Remember me this way. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ang napadasayan kaagi karon, mo kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Ruth. Kani, sakto na niya kong gisulob. May kuwang. Ha? Unsa man? Sa bawa siya ng blazer, mas nito tanahon. Kani blazer may gamita ay. Bitaw, no? Nindot kayo tanahon. Told you. Thank you kayo, ti Joxy, ha? Ikaw gyud mo, itigluwas na ako. Anything for you, my dear manghon. Love, titi ko. Love you too, te. Love, nagkuyang yan mo? What's na, love? Ganahan kay ko sa kao nga akong nakitaan ba online. Pwede ko ni mo palitan na to? Ganar di. Ay, sige. Tabinan na ako. Tag-2K kapin. Ha? 2K kapin? Ay, mahal ako. Branded man. Sige na, love. Ha? Sige na ba? Salik lang na siya yung pinanggaulapin ako. Uy, sige, bilang tagag-kwarta. Yes! Te Jokes, wasa ka magkunahon na nga gipangwartahan na kaniya? Ano nakapangutan naman ko, ano? Love ko niya. Naibaw ko, time. Or basin og love lang kaniya para makuha ang mga gusto niyang makuha diyan nimo? Ano bang ingon anak man mo sultihan, Ruth? Te, dili lang ko gusto nga masakitan ka. Please lang, te. Ayaw paila ni Tonton. Ruth! Sayod kong naka-out ron.
makachat, itonton na nga. Muat ako sa iyong boarding house. Lubat man sugod ko. Sige lang. Maritso na lang ko dito. Ay. Hayop ka, Tonton! Ano man ka, Tonton? Joksi, niya lagi ka. Kinsa ning bayot, oy? Bayot, ha? Balider! Ako may nagbayad, ha? Joksi, pasilo ako. Pag-ilis niya, Tonton! Kung inigbalik ako, kinahanglan wa na nagbayaran nila! Joksi. Mauna na akong giingon nimo. Buwagi na to, uy. Di mo na ko kaya, Day. Sakit man kaayo. Te Jokes, masakit ko magpadayon ang inyong relasyon. Mura naman sa kagdisugot nga. Padayonon ang pagbuang niya nimo, uy. Sige, magbuwag ta. Ang basa di mo, no? Kasi magkatinuod lang. Wabiyog ko magkagusto ni mo, Joksi. Lodon magani kong mag-uban ta. Sakto na lagi ng pagsige ni mog inom. Ayaw ka po. Sakit kita. Te Jokes, basig maunsa-unya ka ba? Iwa kay labot. Mas bahay mo ganing matay ko para mawa ng sakit. Te Jokes. Ruth, balhin ako bahay. Ha? Nga naman, te? Mupahawan ako din sa ato. Gusto ko magsugod og bagong kinabuhi dito sa Manila. Kaysa nanagod ko din eh. Magsigira ko hilak, may numdum ko ni Tonton. Bisag kaso ko pa doon. Gusto na akong makamove on, Day. O undangan na akong pagsigig inom. Salamat ko naka-realize na gitaon ka, te Jokes. Dalipay ko para ni mo, te. So, kanyang nakalarga si Ate Joxy. Wala gid siya paramdam na ako. Pila na siya kabuhan dito sa Manila. Basin og busy na siya sa bago niyang trabaho. Og malipayo na siya sa bago niyang kinabuhi. Kimingaw naman kaayo ko niya, uy. Unta mo paramdam na siya kay para masuroy na ko siya kung asa siya napitas Manila nagpuyo. Hello, Ate Joxy. Day, Ruth. Hindi na ko magdugay, Day. Unsa ko nagipanulti ni mo, te? Cancer, Ruth. Unsa? Te, asa ka napita sa Manila kay nahaon ka? Salamat kinaka. Te, unsa may nahitabo ni mo? Ngano na ingon man kaani? Panahon na siguro na ako, Day. Te, uy. Fight gid in taon, te, ha? Kung kano sa kaandam lang magbago o kinabuhi, diha na po dinoon ka na sakit. Lagi, wagit ko'y swerte sa kinabuhi, Day Ruth. Mahunti na lang kumusugot nga, magpakem. Kay magasto-gasto ra. Yan, naghuman, mamatay ra gyapon. Ayaw pagsultian na. Oo, dili ta na nagpakemo na cancer-free, pero te, fight lang good. Fight lang good. Please, bisag para na lang na ako, Ate Joxy. Te, maluoy ka. Dili na ko kaya kung mawa ka. Salamat ka ni sugot kang magpakemo, te, ha? Para ni Manday. Ikaw gustong mag-uol ka. Ganin na raman ang nagsigig panawag ni mo, te. Dili lagi ni mo to bagkon. Ay sus, kato lang nakafling-fling na ako. Isagihan kong samok. Di ko gusto mo entertain ka. Basig masakitan ako. Pero, basin di ay og tarong ng tawhana. Tabagat, te.
Nga nung sige magkagpanawag. Kay gibingal kay ko nimo, Juxi. I love you. Seryoso ka? Masakit ang labak ko. Magkatiman na ka na ako. O dipot ko ka, kwarta na ako. Ano mo di ay? Pagsulti na ako. Huwag mo planong pagultahan ka. O andam ko muulong nimo. O matiman nimo. Hangtod lumayo ka. Wow, kaswerte sa kong gwapang igsuon, uy. Unta, di lang ni puro storya ihaday. Di na mahitabo eh. Ako ipakita ni mo nga, tinudanin ning ako. Brand. Di, Joxy! Juxi, ay pag-surrender ha. Hindi aran eh. Hindi ka na mabiyaan. Kapal ako. Juxi, ay pag-surrender ni anak ko. Salamat ninyong duha. Salamat ninyong Brand. Ate Joxy! Juxi! Every now and then, who understands it all? Bilib kaayo ko sa kaisog ug ka-strong sa akong igsuon. Og nalipay ko nga sa higayon nga hapit na siyang mawa. Napabati namo ni Brent ang among love dito niya. Og maong nagpadako din kay nahibaw ko nga mausad ni gusto niya mahitabo. Nga makahatag og inspirasyon sa mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Noong ka naman nga galang, kaagi ni Roth nga taga Cebu City, uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagkalahan, remember me this way. I'll make the life will just become. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalag, mga sukin na paminaw, kinasing-kasing ko David sa papana sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipadasa Handumanan Official Facebook Page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya.